Guys, good afternoon guys. Kuan di taron October 28 niya alas 4:35 sa hapon. Yan na ta diri sa Cortez aring sa farm nilang sir na ay mga dragon fruit. Na ay mga dragon fruit guys oh. Nga daot lagi siya guys. Pero na siya bunga. Kaya ang bunga, hilaw pa ni siya. Wow! Ay, yellow din na siya nga dragon fruit. Di ay, ni ko ano siya, aray ko. Na ay, hinog, pero daot siya. Nga daot. Pero yellow no, ni siya yellow. Hindi man siya ma-focus. Yellow din ni. Persagol din siya guys. Na ay red, na apoy puti, na po yellow pero walay bunga karon. Na mga itik. Ay, kakurog. Ta itik. Mato ta dito sa ubos. Sige. Kanina nagiputian na guys. Kuha na siya bunga. Buwak din na siya. Kurog dyan siya guys. Kinakalimtan ang tripod. Pero sige ra. Ang power bank man gud akong gida. Naara ang bunga. Guys, tarang mga itik oh. Ila pong kaliguan. Okay guys, mubalik na ta dito guys. Nagsuroy-suroy ra jud ko dire. Pasensya ilang nakurog. Kay nakalimtan ang tripod. Kuy natunok. Na ang akong palibot guys oh. Nakaka na din siya guys. Mga dragon fruit ay na guys oh. Okay. Na ay mga dragon fruit. Grabing po guys. So ang buwak nga wa pa siya nakagawas. Mao ni siya ang bunga niya, ang iyahang buwak. Na guys, lahi na po ni siya nga kuan guys. Diyan na punta sa pikas. Tapos mga dragon fruit. Arita sa likod. Guys. Grabing dagan ng dragon fruit. Daghan og dragon fruit. Ay. Itsa. Nalain man ang color. Okay ra. Guys.
Taapod guys o sa tabok na apoy mga dragon fruit gihapon na da guys. Na akong i-zoom. Na mga dragon fruit gihapon na. Mga dragon fruit gihapon na guys oh. Na mga dragon fruit gihapon na. Iyay. Dito dahil ko ganina guys. Diha. Diha ko ganina. To ay kanding. To ara ang mangga. Diha ko ganina guys. Niya. Tara ang fish pond. Fish pond di ay. Niya. To ay kanding kaon siya og dragon fruit. Kuya wa kandinga. Tara. Di man ta kita sa itik. Magsuroy-suroy ta diri guys. Magsuroy-suroy ta. Ta mga dragon fruit gyapon guys. Di man makita. Makita ba na ninyo? Kangit-ngit. Kana mana siya guys. Dragon fruit gyapon na. Yung mga dragon fruit oh. Okay guys, mabalik na taad to. Marag. Okay na, marag taas-taas na dyan siya guys. Comment lang mo ani guys kay atong ipang shout out. Okay sa to mo pa shout out, comment la YouTube account niya. Don't forget to subscribe and then like, comment and share. Sige, bye-bye!